That's why, my dear young people, I would like to remind you tonight, God doesn't care about your Instagram post or your Facebook post or your brand name. He wants to dress you in the robe of righteousness. He is not concerned of your fashion. He is more concerned with your character and passion. Instant gratification versus lasting stability. Choosing your financial path. Apan sa dili pa, magampo sa kita. Ginoong Diyos na ikaw katasan sa mga langit. Salamat, Lord, sa paghatag sa kaluwasan, paghatag og mayong panglawas, paghatag ka na mong kalinaw, ug kagawasan na makahimo kami sa pagsangyaw sa mayong balita. Nining takna, dear Lord, sa makausapa. Ginadapit na mo imong presensya. Kami nagahangyo na ikaw maghatag ka na mong kaalam, panalangini ang mga online viewers. Hinaot na mabless sila sa mga mensahe na yung ilang mapatalinghugan nining takna. Ug unta, dear Lord, ang mga batanon, mamahimong mas magamit sa iyong bulaton tungod kay sila ang paglaom. They are the right hand of your gospel. Preaching the gospel. Heavenly Father, may it be that this series will be an instrument in reviving our young people, guiding them into the right path, and finding their true identity in Christ, so that all of us will understand that we are being verified already in heaven, verified by grace, and verified by your blood. Forgive us from all our sins. In Jesus' name we pray. Amen. Sa dili pa ko magpadayon sa mensahe, tuguti ko ninyo mga kaigsunan sa pagbasa sa teksto na makita sa Lucas 12, versikulo 15 nagingon. Og siya miingon kanila, magmatngon kamo og likayin ninyo ang tanang dagways kadalo. Kayang kinabuhi sa tao, wala diha sa kadagaya sa iyang mga katigayunan. Mga kaigsunan, nagpuyo kita sa panahon karon, diin ang pagpangwarta dali na lang kaayo. Kaniadto, wala ko na magsulti na dali ra kay makakwarta, pero daghan nagpamaagi makakwarta. Kay kaniadto mga kaigsunan, limitado ra yung opportunity makakwarta ka, mag-uma ka, manghurnal, mangnegosyo, pero karon daghan na kay pamaagi makakwarta. Gani daghan pug pamaagi ron, unsaon na mo daghag kalit imong kwarta. Daghag mga investment karon, daghag mga pamaagi na motubo diri sa imong kwarta. Sa dali na panahon, gani, daghan na kayo mga dula na makakwarta ka. Ang sabungan ka ni adto, na kinahanglan po ka mo adto og sabungan yun. Karon, pwede ra ka magpislit-pislit sa cellphone. Gani, kung kugihan lang ka mag-video-video, niya mag-upload sa social media, makakwarta ka. Mabitaw maingon na ang tanan, nag-vlogger na bang tanan? Tungod kay pag-vlog, ang pag-vlog, makakwarta man. So, daghang pamaagi makakwarta. Gani, tungod kay paspas na makakitag kwarta, nang gawas po ding daghan kay mga trending na mga sinina, mga gadgets, o uban pang mga butang. Hinungdan, ang tao, taas kayong panginahanglan sa kwarta, kay aron makasabay sa trend. Trends, mangitag kwarta aron makapalit sila mga gusto ug makasabay sa uso. Kung dili pa kaya ang paninapi, pwede man manghulam o mangutang mo na imoto karon sinerasyon. Balag way kwarta, pwede bitaw mangutang, order ta. Ay kagul. Salamat sa mga daghang nang gawas nga online loans o credit cards. Kay bisan ang mga pobre karon, pwede na magkinabuhi sobra sa ilang mga gikitaan, samtang naghinay-hinay o kaunlod sa dagkong utang. Panalangin maning daghang loan, panalangin maning mga credit cards, kinadentay makuot emergency, magasto sa mga panginahanglanon nato. Pero, kung magsigit tag utang, loan, bisag di na nato gyud kayo kinahanglan, magkanam tag kalusno sa utang. Labi na mga batanon,
Ayaw gidin taon mo pag social climber. Ayaw gidin taon pautunga og palibangan ninyo inyong mga ginikanan og iPhone. Bisag wa pag yo'y saktong income karon. You know what? Let me share to you a very common or popular story about the prodigal son. I want to share this story because this prodigal son is a young man who thought that money, kwarta, freedom, and living for the moment of enjoyment would bring him joy and fulfillment. Kini manggong prodigal son, naghunahuna ni siya ng kwarta, kagawasan, o paglingaw-lingaw sa unsay gusto niya, maghatag og katagbawan og kalipay. Sama gud sa itong mga batanon karong panahon na? Yes, sama sa itong mga batanon karong panahon na. Naghunahuna na kung makuha na ko ang gusto, I'm satisfied. Fulfilled na ang ako mga pangandoy. But, unsay nahitabo ni mga batanuna, he end up so sad, alone, frustrated, failure, broken, hungry. Mga mga batanon, sa kadlaw ni ana, ang maong anak, sa way pagduwa-duwa, way kaulaw, niduol siyang amahan, pa, ihatag na ko advance ang bahin ako, bi. Kay gusto ko malingaw. Gusto kong kagawasan. Kapoy, sige ra kong puyo kauban nimo. Gusto ko matos layong dapit. Gusto ko maglingaw-lingaw. Gusto na ko matilawan, unsay tinud-anay nakalipay. Pagay ko. Abi niyo makaigsunan, kaning batanuna, makaingon ko, wag yung respeto. Kaning pangayuan nimo imong inheritance or bahin niya, buhi pa imong ginikanan o ramahan, tabla pa'y gipatay nimo sila na. Wa pa gani namatay, hikuha na nimong bahin. Mo na mga batanon, usahay day no? Sa sobra na to kataas pangandoy, kaya nagitay gusto kwaon, gusto kita makapalit anang trending na sinina, trending na cellphone, usay mawala to respetos ginikanan. Na atong kaugalingon na natong ginauna-una. Wa na tanagunahuna silang panglawas. Wa na nato ginalantaw na, grabe no, kung mangutang ko aning cellphone or motor, makaya pa ka niya sa kung magpapagbayad ng mga tigulang naman kayo ni, makakaya pa ka ni pangharbis o humay, makakaya ka ni siya bagsigi na laghurnal ar maimpas. Mga batanon, please, paghuna-huna po sa inyong ginikanan. First point na ko i-share, mga batanon. Swipe, spend, and pretend. Mao ni kasagarang weakness sa mga bagong henerasyon karon. Mahilig kita sigig swipe. Mahilig kita sigig gasto. Mahilig kita sigig pretend that we are rich. But we're not. In Luke chapter 15 verse 30, nag-ingon diri, he squandered his wealth in wild living. Grabe, giwaldas sa mong batanon ang iyahang mga bahandi na gihatag sa iyang amahan. Gigasto niya bisag unsa na lang, inom, kahilayan, mga babayi, mga bisyo, tanan iyang gigasto. Sama sa mga batanon karon, mahilig kayo sa gasto. Musugot rag zero balance. Basta kay nalingaw, kay lagi, ang motos kalibutan, you only live once, live the world to its fullest. Yes? Mga batanon, tinuod, buburang kinabuhi. Pero wala man podbot pasabot na magsige na lang tagwaldas, kay maburang kinabuhi. Tarungon po natog manage ang atong paninapi. Mao na mga batanon, grabing lingaw-lingaw sa awang batanon. Grabe gyud. Gitilawan niya tanan, tanang trending, tanang uso, tanang kalingawan na ilado. Adtuan niya tanan. Mao na nagka-problema siya sa unahan. Swipe now, buy now, pay later. Kaning unwise spending na to, lingaw pa ni karon pero pag maningil na sa unahan, ikaw na po'y magkabuang. You know what? Our generation today is bombarded by endless ads and influencer, right? Daghan kay social media, Facebook, sig-promote og mga produkto, trending na mainom, sinina, tanan, halos na lang ihungit sa imo. Kini, nindot ni, mas lami ni, mas nice ni. And it encouraged us to swipe now, buy now, and pay later. Bisag wa pag yung tay kwarta.
But you know what, my dear young people? True peace doesn't come from purchasing the latest item. True peace comes from being rooted in God's plan for your life. Gani, sa panahon na to karon, gusto kag dali kay mahurot imong kwarta? Simple kayo. Apil ka ning mga scatter, mga online casino, mga online sugal, online gambling. Yes. Iladilaron na pud biya kani, patilawon ka, modaog ka gamay, sa gunson imong daog, pero wa ka kabantay. Sa sige nimog patad, sige nimo og butang ditong kwarta, tingala ka. Siyog ka daog, pero lutaw ginansa, pero unlod mang kapital. Dako naman kong nagasto. Daog tuod ko, pero ginagmay, pero mas dako man akong nakapital. Mao nang tungod kay gusto ta mo bawi, na-addict na buta ni mga dulaa karon, naman po tayo gitawag og mga online loan. Dali ra kayo mo patad, oy, GCash, unsa pa pamaagi. Pero wata kabalo, kanibiyang online loan, dagko mo kinig interes. O di ta kabantay. Madugay tagbayad, paninglo na ta. Magkabuang na din ta. Nabisan ang daog na to sa online sugal, di na makabayad mga higala. Gusto tag mahurot na natong kwarta, ay daghan kay pamaagi. Sige tag abang sa Shopee, TikTok Shop o Lazada. Kada adlaw moabot ang delivery boy. Nay parcel, ma'am. Kada adlaw add to cart. Mga batanon, kung wala patay saktong income, kung wala patay saktong kwarta, napatay priority na gastuhon, kay nag-eskwela pa ka, ayaw sig order sa Lazada. Kung mapuslan pa imong sinina, okay pa, ayaw sa order na pong bago. Sobrahan kataas sa pangandoy, subras paghigugma sa salapi, mapasigarbuhon ang kinabuhi, naglisod na hinoon tungod rapod sa sayop na pagpili. Mao nang nagingon ang Messages to Young People, page 377, habits of self-gratification are carried into all the habits of life, and the result is seen in recklessness and extravagant outlay. Mga delikado gyud ning self-gratification. Lingaw ni, temporaryo na kalipay, satisfied ka, ay kanindot sa parcel, mo gyud ni ang akong gusto o gina-expect. Perfect. Perfect ang parcel. Pero perfect po ang paningil sa utang, mga batanon. You can't buy peace, my dear young people, at checkout. Only debt with a discount. Musugot mo sa dili. Di yung kakapalit og kalinaw diha sa online shop. Ang imo ramangkon diha, imong parcel, apel utang o discount. That's why wise spending is actually kingdom building. Your money can serve eternity. So be careful in spending, my dear young people. Ikaduhang punto. Trends, threads, and empty heads. Mao ni kasagarang handom sa mga batanon karon. Kung unsang trending, unsay uso, unsay inline karon na fashion, mao ni ang sigurohon. Pero ang tinuod, nagpabiling hawang ang atong kasing-kasing o ang atong kinabuhi, nagpabilin nga walay katagbawan mga kaigalaan. In Luke 15:16, it says here, he longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating. Sa dihang nahurot na gwaldas sa maong batanon ang iyang kwarta, asa na siya padulong. Aron siya makakaon, napugos siya panarbaho dito sa babuyan, og bisan tungod sa kagutom, may kaon siya, apil sa pagkaon sa mga baboy, mga kaigalaan. You know what? After wasting all his money, the prodigal son ended up in a place of desperation. Babuyan. He longed for even the scraps that the pigs ate. Grabe. Lami kayo sa pipila ka mga milabay na si man, lami kayo sa pagkaon, si Jollibee, si McDo, si girag order sa Foodpanda karon. Musugot dalag kaon, bahalag bahaw. Bahala o pagkaon sa baboy, sige na lang, basta mabusog lang ko. You know what? Our generation today chases the latest trends, believing
that wearing the right brand or looking a certain way will give them meaning. Basta makasuot ko ginaning brand, makasuot ko aning trending, lami kaysa pagbati. Pero sultihan ko kamo makigsunan, bisan unsao na tog sabay sa uso, dili og dili gihapon masatisfy ang atong kasing-kasing. In today's world, many youth try to flex their identity through what they wear and what they own. Sige og flex. Flex sa cellphone. Unboxing my new iPhone. Unboxing my new watch. New gadget. Sige flex. Keron ingnon yun sa mga tao na, kuyaw, dato ni, big timer, kuyaw, oy. Wow, successful person. Pero ang tinod, inutang good. Yet, after the clothes fade, and the followers stop scrolling, the emptiness remains. Mao na'y nakapait mga batanon. Human nga atong mga sinina na napalit na trending karon, pagkasunod si mana, laos na hinuon. Karon dagang tag followers, pero sunod ning undang na og like ang atong mga followers og mga friends. Ang nagpabilin, emptiness, mga kaigsunan. In Messages to Young People, page 354, it says here, the desire to follow fashion is wasting the life of many a youth. God requires something better of them. You know what? Mga batanon karon, focus kayo sa kunsay trend. Focus kayo sa kunsay suoton, unsay sulobon, unsay ipakita sa kadaghanan. Muingon biya dayog badlongon, mga hilabtanon, ay mo pagbut-buotoy, kung inani kong paliton sa uton, pakialamero, mind your own business, ayaw pagbuot, o gunsao na kuning akong kwarta, oy, itsusera ra kay mo, hilabtanon, paningkamot og imo. Mao na yung mga prinsipyos, mga batanon karon, close-minded, dili maminaw. Pero ganig magkautang-utang na, ang naong perting luuya. Mag-abot ang simod og agtang mga higala, pahirma kog kwarta. Mao na, mga kaigsunan, nag-ingon ang Psalm 24 verse 1, iya ni hiyuba ang yuta og ang pagkapuno niya na, ang kalibutan og sila nga mga nanagpuyo nini. Maingon na mga batanon, ako maning kwarta, pero ang tinod, nag-ingon na balang kasulatan, walay ato, oy, sa Ginoo ni tanan. Tanawa? In Colossians 3:1, nag-ingon, hunahuna mga butang langit nun, dili ang yutanon. Ang rason nga nung close-minded kita, ang rason nga nung priority nato ang mga butang na kalibutanon, tungod kaya itong hunahuna, dili langit nun, yutanon. Yes. Pastor, dili gide, dautan ba magsigpangandoy, makaangkon ta ng motora, sakyanan, sinina? Dili man. Dili dautan ang mangandoy sa pagkaplag o mga material na butang niining kalibutan. Pero kung atong ipugos ang pagkaplag, bisan dili paigo sa ato ikasarang, magkaproblema ta sa unahan. Sa dihang moabot ang katalagman o balatian, walay makuot sa panudlanan. Trendy threads won't cover a soul that's starving, my dear young people. Kanang ato makabot or maangko ng mga butang, dili man gina siya makahulip sa kauhaw sa atong espiritu. Nagapangitag tinud-an ay nakalipay katagbawan. Maghatag na nimog kalipay pero temporaryo lamang. That's why, my dear young people, I would like to remind you tonight, God doesn't care about your Instagram post or your Facebook post or your brand name. He wants to dress you in the robe of righteousness. He is not concerned of your fashion. He is more concerned with your character and passion. Let God restore your identity and clothe you in His love. Ikatulong punto. Flex, stress, and no progress. Kadaghanan sa mga batanon karon, hilig kayo sige flex, sige pasikat sa konsay bag-o. Pero ang problema di ay stress. O nya walang takabantay, walay progress.
Nagingon ang Luke 15:17-20. When he came to him, he got up. And when he came to himself, he got up and went to his father. Sa dihang nahimasmasan ang batanon, nakamastasas kamatuuran, nakarealize siya, naunsa naman ko? Ngano nagkaon naman kong pagkaon sa baboy? Kalami sa kong pagkaon sa balay? As dito ko sa balay, breakfast in bed? Bisan og among sudan, simple ra, pero abundaman. Naunsa naman ko diriron, nagamtos naman ko na unlod naman ko sa kasubo o kapakyasan. Nakarealize among batanon. Pero diha na, sa dihang naputos na, sa daghang katalagman og mga kautangan. The son had been living a life of flex. Sawa pa sa milayas sa ilang balay. Grabe, tanan. Pwede niya ipasikat sa katilingban. Showing off his wealth and independence. Samot na paglayas niya sa iyang balay, pasigarbog yun niya. Unsay gusto ninyo? Gusto mo inom ta? Unsay gusto niyo ilim nun? Kuha diha, ako'y bahala. Unsay gusto ninyo? Pagkaon. Sige, kaon. Ako'y bahala. Ako ray bayad. Kuyaw kayo. Ipakita yun niya sa community kung kinsa siya. But it only led him to stress, loneliness, and loss. Human niya nakamatas kamatuoran, nakarealize. It wasn't until he came to himself and realized his need for the Father that he took the step to return home. Human siya nakarealize. Kaingon siya, abikog ang tinod-anay nakalipay katagbawan dinis kalibutan. Dili man di ay, karon, bahalag ulaw, mubalik ko sa akong amahan. Kay di na ko kagwanta ni ini nakahimtang. Many young people today, just like the prodigal son, flex online, showing off their image of success, their fashion, bag-o na dress. But behind the screens, they're often dealing with stress, anxiety, and insecurity. May ibugtanan nila, wow, bago-bagong sinina, wow, grabe ba, happy kay siya. Pero ang tinuod, gitabunan lang nila ilang insecurities o emptiness. Many youth today flex their own kutse, mga sakyanan. Moingon dahil dito, darao, bago na po na akong kutse, fully paid. Grabe. No monthly. Kuyawa, oy. Naiubang mga young people, mga batanon karon bisag wapay trabaho, bisag mga batanon pa lang, i-flex na yun. Bago kog motor, Raider, 150. Kuyawa, oy. Pero ang tinuod, ang inahan o gamahan mo ay nabalakag binayad monthly. Mo na sa mga kaigsunan, kung kondisyon pa ang dagan sa motor o sakyanan, ano mangita jud og latest model og mas mahal nga motor o sakyanan. Nagkapuliki na inuon og bayad kada bulan. Mga bata karon kanunay patuyangan sa ilang mga gusto, bisan dili kayo kinahanglan. Unsay gusto nimo na kala palitan. Bisan og wa pa na mag-eskwela kay gusto lagig iPhone. Naiubang mga bata ron mag-wild, mag-load-loads ginikanan kay gusto palitan dag iPhone. Lami kay ingnon unsa may gusto nimo na iPhone or eskwela. Kung gusto kag iPhone, undang eskwela. Pero gusto ka mo eskwela, ayaw sa pag-iPhone. Mga young people, mga batanon, ayaw sa na yung pataasa inyong pangandoy. Pagpundar mo sa inyong kaugalingon, makontento, kaluy ipod inyong ginikanan. Naikaron mga batanon, magpakasal, gusto yun og sosyal. Tanawa, human sa seremonya, ang magtiayon utangan, tuyo og asin ang gisudan. Utang lipay, bayad likay, ningil away, tinda hapay, tindira mahay, utang usab, patay. Mao na siya ron mga kaigsunan. Mao ba kini ang planos Ginoo? Dili. This is not God's plan. Dili plano sa Ginoo mga batanon na maparihas mo sa prodigal son. Gusto sa Ginoo na kamo muuswag. Gusto sa Ginoo na mahimo mong success. Gusto sa Ginoo na makapundar mo og sakto. Gusto sa Ginoo na mahayahay pud ang inyong kinabuhi. Na dili lang mo magpabilin sa kapitos.
God wants you to progress. God wants you to be successful. O gusto sa Ginoo makabot nimo yung mga pangandoy. But be careful with your spending habits. Why? Unhealthy spending habits are putting us in dangerous financial crisis and spiritual bankruptcy. Naging ng education, page 225. Let not the youth be trained to think that outward show is necessary. True honor comes from God alone. Mga batanon, atog yung ibutang sa atong alimpatakan nga ang pagpasikat sa gawas nun ng mga kalibutanong butang, dili gyud kikinahanglan. Kaya ang tinuod na atong i-priority sa atong kinabuhi, true honor comes from God alone. Kung gusto tag kahimayaan pagdaig, mas i-priority nato ang panglamtaw sa Ginoo na nas kalangitan. Magunsa man ang daghan kay mo pakpak nimo, daghag mo appreciate nimo, daghag maglantaw nimo na kuyaw ka, pero sa Ginoo wala ra ka. Bisan sa imong ngalan wa ka nailhan. Mas may na lang ning di gyud ta sikat, wa gyud ta na trend sa to mga sinina og unsay mga napalit na tong nasuot og gikaon. Importante didto sa langit kita nailhan. Amen. If you flex your lifestyle but neglect your soul, you lose where it matters most. That's why, my dear young people, when you put God first above everything, everything else finds its place. Ikaw-pat na punto. Save, stable, and truly able. Ang tambag, mga batanon, mao ni, pagtigom, paningkamot na mas stable ang imong kinabuhi, ug tuguti imong kaugalingon na mahimong able na makatabang sa uban. In Luke chapter 15 verse 22 to 24, it says here, "But the father said to his servants, bring the best robe, put a ring on his hand and shoes on his feet, for this son of mine was dead and is alive again." After the son repented and returned, the father didn't just forgive him, he restored him. Wala lamang sa pasayloas amahan sa dihang balik siya. His father restored him. Liman ka? Pag abot niya gikan sa paglayas, hugaw kay siyag sinina, baho kay siyag lunangan sa baboy. Siguro wala to siya ligo-ligo. Way tarong sinina. Apan sa dihang ning balik siya sa Ginoo, ning balik siya sa iyang amahan, his father restored him. Gihatagan siya og bagong sinina, sing-sing mga sandalya, nagpasabot na nabalik ang iyahang pagkaanak sa iyahang amahan. The robe, ring, and sandals were signs of sonship, identity, and security. And this is true wealth, my dear young people. Not what you own, but who you are in Christ. Bisan pa man pila na kalibo katikang atong palayo sa Ginoo, nalayo na ta sa atong tinuod na identity. But once we return to Christ, God will restore our true identity. Mga batanon, in a world where everyone is trying to show off their wealth, the truth is that true wealth is not in things. It's in being restored in Christ. In education, page 230, true success in any line of work is not the result of chance. It is the outworking of God's providence, the reward of faith and discretion. Young people, always remember, that true wealth is not in what you hold, but in who holds you. When God restores you, He also equips you so you can live, give, and lead with purpose. Na-study na nagkanayon, researchers have found a connection between happiness and the performance of selfless acts. Giving to others, they say, activates an area of the brain
linked with contentment and the reward cycle. Sa itong kinabuhi day mga kaigsunan, mga kapaglaon, ang makapalipay o makahatag na itong katagbawan sa atong kinabuhi, sa itong kasing-kasing o gunahuna, dili ang gastos kaugalingon, apan paghatag sa uban o pagtabang sa uban. That's where you experience contentment and satisfaction, mga kapaglaon. In Luke 12 verse 15, nag-ingon din eh. Then he said to them, watch out, be on your guard against all kinds of greed. Life does not consist in an abundance of possession. Wala nakabasi sa kung unsay naa nato na kwarta, unsa kadako atong bahandi. Wala nakabasi ang atong pagkatao sa kung unsa atong naabot o unsa kadaghan atong pondo sa bangko. Mo nang pagbantay kamo sa pagkahakog, mga kapaglaon. My dear young people, always remember this. That the best way to feel rich is to give to those in greater need than yourself. The best way to feel poor is to walk through an expensive department store. Mga batanon, dili sala mo gasto para sa kaugalingon. You can reward yourself. Okay naman na siya. Pero kung ihurot na lang po nato ang mga bahandi nato sa mga butang na naghuna-huna ta, makapatuboy sa atong pagkatao. Yes, money is a blessing. Money is good. Kinahanglan ta og kwarta. Yes, pwede nimo ihurot ang kwarta diya. Palitatan na nimo gusto na magpasikat ka sa mga tao na wapod ganahan nimo. Pero sa dihang, maabot na ka sa punto na ang kwarta, dili nimo maghatag og kalipay. Ang kwarta, dili din nimo maghatag og kaayuhan sa imong balatian. Ang kwarta, dili din makahatag ka nimo kalinaw sa imong problema. That's the time you will realize that what you need is not money, but Jesus Christ. And once we prioritize our relationship with Jesus, it affects our spending habit, my dear young people. Kung dili ta gastador, mas dako ta og masuporta sa buhat sa Ginoo. Dili ta maluyas kadaghang utang. Dili ta makapangawat sa Ginoo. Daghang ta og matabangan. Malinawon ang atong kinabuhi. If we are wise with our spending habits. My dear young people, I know that many of us are chasing after things but never fills us. Nailuna sa tong kasing-kasing mga batanon na dili masatisfy sa bisan unsang butang nining kalibutan. It is only Jesus Christ who can satisfy our souls. Jesus is waiting to restore you, my dear young people, to give you something greater than anything this world can offer. The question is, just like the prodigal son, will you come home? Will you let Jesus Christ define your worth, your wealth, and your purpose? Will you let Jesus Christ restore your true identity? If that's your decision, praise the Lord. May the Lord God bless us this evening. Daghang salamat, mga kapaglaw.